nga mananaw sa masayagan alitikon ang lahi-lahing kanalaran ang hanggang lugaw ang labing agayan o musikla ang bilihong bulawan sa pahayagan sa katuran. Mag-isip sa pagkulan ang ating mahal sa relihiyon o langit yung butang o masakot sa mga doktrina sa timahal na uliko muslim al-hadisyo na nakakasul sa inyong pagtuo. Pahayagan sa katuran o karoon. Ania ang inyong pahayagan ang National Advisor sa Catholic Faith Defenders kung CFD Brother Soc Hernandez o Kawan. Maigsoon pa yung gabi niya sa atong nataran, mabot sa atong Sibya sa DYHP, size 1 sa dial sa atong mga radyo. Kini inyong lagad, Brad Soc Fernandez, may gabi istanan, kay gabi ng paghirap. Niya nasanta sa Plaza Independencia, sa kamatahong na plaza, limpyo kayo, bugnaw, ug doon na pag-prepared stage, intablado, nga makabarog din bisag kinsa mga igsuon nato nga mga Katoliko dili Katoliko nga mo sipya mo mantala sa ilang pagtuo. O sa dili pa atong pasalamat sa atong magagahong na Dios nga maogi magbubuot kanato sa atong tigom pagsangyaw o pagpalungtad sa unsa man nga gitudlo niya alang sa atong kalawasan. Pinagi sa maing balita, pinagi sa malang kasulatan, o pinag-iusap sa mga dagkong libro sa kasaysayan. O pasalamat usab ta sa atong pinangga o butan maligdong Mayor Mike Rama, Vice Mayor Garcia, niya mga councilors, nga ato sa pasalamatan tungod sa ilang kahangop usab sa paghatag kagawasan, freedom of religion. We can express our faith, although we have different and variant communities of faith. Kapag may kagawasan, tas pagsagwag sa atong pagtuho, nga way nagdili ka na to, as long as nga atong gipadayan, moral and legal. Matarong, maayo, makayo sa mga tao. Kunya, ako gihatag ko sa kaninyo si Dungaling Bacalsong, atong organizer, ang pagbaybaw sa atong tema, ug usab atong tagdon og i-recognize ang atong nandan nga moderator, dabantog nga media man nga mao si Brad Dan Cuptas, nga nanad na sa paghatag og order sa atong diskusyon niya para way sakgaway og order ligyot wa kay samok. And we bow to Brother Dan Cuptas as moderator. Nya doon na tayo timekeeper si Dong Carlo Badinas. Yang ato sa paminahon, si Dong Aling Bacalso, usas mga buhutan di kayo, kugihan nga Catholic Lay Minister sa Tabunok, Talisay City. Ang patron, si San Jose, nga magsugod sa Abril 22 ang nubina ni Senyor San Jose, padung na siyang kapistahan. Aniya si Brad Aureliano Aling Bacalso. Dagang salamat, Brother Soc, may gabi kanimo. O may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa buton, nini atong Sibya, nini atong istasyon, DYHP, sa isunodo sa dial sa atong radyo. Niya atong pasalamat dako si Attorney Rupil Fernandez Manyok, atong station manager, nga mihatag sa kaoras ning pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. O alang sa tanan naminaw karon, adunay enkwentro dinhi sa Plaza Independencia. O ang tema karon nga ilang tukion, mao kini ang pamatud-an nga si San Pedro may unang Santo Papa diya sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana sumala sa Biblia. Ang referensya, ang affirmative nini mao si Brother Soc Fernandez atong si FD Cebu, niya National Advisor sa Catholic Faith Defenders of the Philippines. Unya ang affirmative iyan inigahon usa ka magwalis tinuang Jerusalem, the Church of God, si Brother Lynn Torilla,
nga iya ning ligahon nga dili si San Pedro. So, ang atong moderator nini, kaya ato ni Dagino tong oras, atong moderator nini si Brother Danny Cuptas, usa ka banggitan sa mga komentarista sa radyo, daghang radyo nga, stasyon radyo kayang gisudlan, o si Brother Carlo Badinas nga maoy timekeeper. So atong ihatag, aron mohatag sa rules and regulation, si Brother Danny Cuptas, atong moderator. Brother Dan? Salamat kay Brad Aling Bagalso ug sa tanang minaw kabisayag Mindanao sa programa Payagan sa Kamaturan, Brad Sok Fernandez. Isip regular anchor, kita unay moderator sa maong debate din sa plaza, no? Si ilang tima pamatud-an ni Brad Sok nga si San Pedro mo unang Santo Papa sa Iglesia Katolika, samtang ang negative side musupak si Brother Glenn gausa ka sakop sa Iglesia sa Dios. Orag mo na siya. O niya, patakaran ini, dili mo musalga, tunugali ang kontra ni sulti pa. O niya, dili magisgot og lain tima. Gikan sa pagsugod, padung sa ribatal, focus tima, para di ta malagaw. O niya, kung doon ay pangutana kategorikal, tubagon na responsive sa pangutana, na pwedeng mo explain, humans tubag, yes or no. O niya, dili pwedeng mo atakis kontra. Focus ng yung tima para way lalis. Kay si Bradso, dili gusto og lalis nga magdumot sa matag usa. Mao na karon. O niya matag 8 minutos. Dunay 5 minutos ang affirmative, 8 minutos sa iyang pagpabarog, i-cross examine sa negative 5 minutos. Silang duha dunay tag 5 minutos og duha ka barog. Kini mao debate ato ding sugan pinagi sa ato nga affirmative sa pamatud nga si San Pedro mo'y unang Santo Papa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Bradso, go ahead. Salamat kay Brother sa imong handgun, standing position to be moderator of some discussions and debates on this area. Kanya unang tanan para panalanginan ta sa kung sa atong pagtuog tinuhan, tuong ta kanunay Diyos mo sa ato ning ablihan sa mubo kay kapagampo. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong Amahan, ibubo ka na mo ang imong kahayag sa Espiritu Santo, o giyahe kami kanunay, among mga una-una, nga magalipkas mga pulong nga dili unta malapas ang imong mga sugo sa kaligdong o kabuutan sa pagpadayag sa imong mga pulong. O gamo sang ipangayo, sa ngalan ni Jesus, nga tagan kami, kanunay sa bugos nga pag-apli sa mong kalag o kasing-kasing o pagdawat sa mga pulong sa Diyos. Among ipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen nga moampo para kanato. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon balikon ako ang akong baruganan. Nasa Isaiah 55:8, murag ni start na ang sugod sa atong diskusyon. Ang atong moderator, Dan Cuptas, ng atong timekeeper si Carlo Badinas. Unahon ako paghisgot ang pong Ginoo na sa libro ni Propeta Isaias, Isaiah 55:8. Namingon ang Diyos, ang inyong mga paagi, dili mga akong paagi. Ang akong dalan o paagi, o gunahuna, lahi sa inyong mga hunahuna o paagi. Muna pagsiguro nga di ta masipyat, di ta masayok, dili ko magkamit sa akong kagalingon nga kaalam o kaibaw, kay kining kaalam o kaibaw sa tao, limited man and very frail sa English pa. Huyang kayo. Marang kinanglan mo sandig ta sa mga pulong si Diyos. Ang di mga aturong isgutan, nga doon na siya masupa, pamatudan ako nga si Apostol Pedro, usa sa mga tinunan ni Jesus, maong unang Santo Papa. Santo, balaan, Papa, Father, or priest. Akong gamiton ang pulong si Diyos. Kung mag-isgutan ang pasiuna na si Isaiah Kapitulo 22, versikulo 22. Ngayon ang Ginoo nga dunay tao nga tagan ako ug Yahweh. O may mo siyang pangulo.
may mo siyang amahan sa balay sa Judea. Kana balay sa 1 Timoteo 3:15, iglesia na nga natukod diya sa Judea, ang Jerusalem na sa Judea. O dunay amahan, dunay pangulo, father, dunay pagtahod, father. So wala ang gisulti ni Yahweh ang Diyos amahan. Kaya mo bitaw na nga ang usa ka panimalay kinahanglan gyud nga dili mawadag amahan nga mamuma siya mga anak o mo buhi siya nga asawa mga anak mangulo kay magkakuyaay ka mga bata dili na madawat nila ang inadlawng disiplina ug pahamonno sa ilang amahan mga salaag ang mga bata tingali mahimong mga kalapasan o crimes. And the church is like a family. The church is like a home. There must be always the father that govern the family. The family, we are the family of God. Mara nga, doon naging Pangulo. Kay guwa ka na Pangulo, magkakuya ita. Mag-inulugay. Kitsayaw. Mara nga, ang kagubot ni Mahuno. Pero doon na ilang o sa Pangulo, every member of that family, every member of the church must submit and subdue themselves to him. They acknowledge the authorized head or Pangulo. Muna nga, ato unahon pag hisgot ganong Santo Papa. Unsa man ang Santo Balaan. Unsa ng Papa Amahan. Kung atong basahon ang Exodus 29, versikulo 1, ningon ng Diyos, consecrate the priest who will serve me. Hatagig pagtahod, balaan ang pare na magalagad ka na ako. Dili ako nagsultihan na sa basahon sa Exodus 29:1. Muna nga, ang usa ka pangulo o pare, may mungan na ni mo balaan. Sugo mas consecrate and honor as holy the priest who serves me. Pare nga mulagad ka na akong pangulo. Kinahanglan nga siya atong hatagan sa pagtahod nga usa ka santo. Iya amahan man, Papa. Ang pare itawag na ito amahan. Tungod sa libro sa mga hari, 18-19, nga mga pare, panahon sa gubat, nanago sa kabukiran. Pagkalinaw ni, stugas ang mga tao, ukitaan lang usap pare, Padre, lukso mo ban ka namo? Kay pare ka man, magpakaamahan ka namo kay pare ka man. So, mabasa sa Biblia, nasa palang kasulatan sa daang tugon, na gatawgon siya amahan, ako siya kapare. Morang Santo Papa. Nga sa 29, Exodus 29, ang pare na ipagtamod, consecrate the praise to serve me. Balaan na ang pare nga nag-alagad ka na ako. Ngayon kong makong nga igsoon, pare iba si San Pedro. Muna yung sa kapungutan na nato. Pare iba siya. Nasa Roma 15:16. Roma 15:16. Nga si Pedro, gitawag o pare. Roma 15:16. So, pare siya. Nag-alagad siya pagsangyaw sa may balita sa Diyos Amahan. O nag-alagad siya sa buluhaton sa pagkapare. He does the priestly work. Sa ito pa, pare, kay practice kay kag pare ka. Sa ito pangabugado ka, legal bugado ka. Kay nanglaban maka. Usa siya pare kay nagpinari magid siya. Kunya, usa ka butang may numduman na to. Nga niya Simon. Pero sa San Juan 1:42, mingon si Jesus, dili ko na ikaw ganlag Simon. Ganlan ko ikaw Kepas. Niya ang ubang-ubad, Peter. Niya, what is Kepas? Rock. Niya idako kay na akong libro nga nada ang Holy Bible in RSB na agyod nga si Pedro gitawag o Rock. Peter. So, tungod yan ang paghatak ni Jesus o Yahweh ni San Pedro. Kung siya may tabo, kung siya matagag Yahweh, dito ta, naasap
Isayas 22, versikulo 21-22. Nga hatagan sa Diyos ag Yahweh mahimong usa ka mahal. O pangulo sa iglesia sa Judea, pangulo, iya tawgon siya ka mahal. So siya man ang nahatag kag Yahweh, wa man mahatag kag Yahweh ang ubang mga apostoles. Busa, the man who possesses the authority from Christ, paghatag Yahweh, o simitabo niya, nahimo siyang pagkatawgog amahan. Pagkatawgog pangulo sa iglesia. Asa nato mabasa? San Juan 1:42. Gaitagan siya ni Jesus o ngalan, Kepas. Gaitagan ni Jesus o Yahweh, Mateo 16:19. Ug may tabo nga usa na siya ka atagan og Yahweh, mahimo siyang pangulo sa iglesia sa Judea. Ug mahimong tawgon siya amahan. Naana sa Isayas kapitulo 22, versikulo 21-22. So niya, na ada espesyal kaya niyang buluhaton. Kaya doon na may bundok sa mga tao nga nangita, kinsa dinis mga apostolis, nga kadang panamo, nga makadawat mo si mensahe sa kaluwasan. Ningon ang mga anghel matong ilang katagbo. Pagitaas Pedro, kay kanang tawhana, doon ay mensahe sa kaluwasan. Mabasa na to sa Buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 11, ya versikulo 11, ngadto sa 14. Pangitaa, kini si Simon Pedro, kay nagupod siya mensahe sa kaluwasan. Usa, angay ang mataro, na sumaas Biblia, kung ipamatudan sa pila ka minutos, si Pedro mo'y unang Santo Papa. Tungkol kay gitagag Yahweh, may mo siyang tawgog amahan o tagog pangulo. Ya, kay pare man, sa Exodus 29:1, ang pare, balano ninyo, busa manganlan siya santo, niya kay pare man, Father, Santo Papa. Siya ang unang Santo Papa. Atong napamatudan, pinagis bala ang kasulatan mga Exodus. Salamat kayo. Ako rin i-recognize ang atong higala o pinangga nga kauban sa pangatarungan, sanggas pangatarungan si Pastor Matilining mong Batanon. Ha? Wala pa rin. Mo si Hondong Glenn Torinia sa The Church of Christ in Jerusalem. Church of God in Jerusalem. Salamat kayo sa ato affirmative, human sa 8 minutos niya pabarog, i-cross examine sa negative side, nga mo si malapit na pastor, si Brad Glynn, sa iyang 5 minutos pag-examine sa affirmative. Go ahead. Okay, dagang salamat no, Mr. Moderator. Ingon man sa akong katbang Brother Sok Fernandez, o ingon man sa mga tungudjins karon, medyo daghan-daghan yun na karon. Salamat kayo sa inyong pagtambong. Karon, mangutana ko, kabahin sa iyahang pagpamatuod, nga kinibitawong sa Mateo 16:19, nga matod pa sa imong pamahayag, nga si Pedro ang nahatagan og Yahweh. Unsa na nga Yahweh? Yahweh sa pagka Santo Papa o Yahweh sa pag-amuma sa mga katawhan? Ang una, Yahweh sa pagkasanto Papa. Ikaduha, Yahweh na sa pangatungdanan sa pagtagat sa katawhan sa Diyos nga hatag kaniya. Asa mabasa? Na sa Isaias 22, versikulo 21-22. Kamingon ng Diyos, nga hatagan akong Yahweh. May mong pangulo o pagkatawgog amahan kung siya mangulo sa iglesia sa Galilea. O sa ang ingala niya sumala sa Exodus 29:1. Kay pare ba siya? Wala na niya pagkapare. So matawag na to santo. Ya kay amahan ba siya? Santo Papa. So teksto Exodus 29:1 o Isaias kapitulo 22 versikulo 21 ngadto 22. Natubag na tong pangutana. Okay, sunod na kong pangutana, gigamit man niya ang kanang Isaias 21. Isaias 22:21. Sumala sa mabasa, kinsa man diha ang nang pangalan na sulat, Pedro o si Eliakim? Sa unang ehemplo, Eliakim. Pero ang bagong ehemplo nga gitudlo sa Ginoong Pedro, na may mabasa na to. Mateo 16:19. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa langit. Nga imong aplihan sa yuta, way makasira. Nga imong sirhan, way makaabli. Ikaw, natagan ako Yahweh. Kung sa kanang mong Yahweh, sa hubad na dito sa Ezekiel 22, versikulo 21-22, ang hatagag Yahweh, di lang si Eliakim, si San Pedro, gitagan man, may mong pangulo, may mong amahan.
o siya pangulo sa iglesia sa Judea. Okay. Matod nimo nga si Eliakim pod ang gihatagan, unya si San Pedro gihatagan usab. So uyon baka nga duha sila ang nahatagan? O yun, isulti hatagan siya. Unang ehemplo kihatagan si Eliakim. Pero sa Mateo 16:19, mingon si Jesus Pedro, ihatag ko kanimo mga yawi sa langit. Kung siya mong gapuson sa ita, maginapo sa langit. Kung siya mong aprubahan sa ita, aprubahan sa langit. Ya, ang katagag yawi di ay sa Isaiah 22, versikulo 21, pagkatawag ko gamahan o pangulo sa iglesia punbalay sa Galilea. O siya mo'y manguni anak. Kaya pag-o mo may maduma o mo'y pagitaan o husay. O mabasa man nato, dahil nangita, pundok sa mga tao. Asa mas mga apostolis, nga na imisahe sa kalawasan, ang mga anghel ilang tagpuan. O mingon, pagitaan na si Simon Pedro. Mo na nagkupot o Yahweh sa mga pulong mensahe sa kalawasan. Okay. Ikatulong na kong pangutana, kay matod nimo, si Pedro malagi ang nahatagan og Yahweh, so siya mahimong Santo Papa. Oh. So, kay 12 man sila ka apostolis, kining 11 ka apostolis nahibalo ba ni nga si Pedro mo'y unang nahatagan og Yahweh, isip mahimo siyang Santo Papa? Diba? Tungkol sa unang konsilyo sa Jerusalem, unang konsilyo sa Jerusalem, anyo 55. Yan naglantugi si Pablo Bernabe sa mga dagkong isyo sa simbahan kaniadto church about the pagans nga mahimong Kristiyanos, pabansayon ba sila sa mga buluhaton, sa mga balaod, sa pagkaon, etc. O ni Baruch Pedro, nihilo magtanan, kay siya may pangulo. Naibaw mo nga gipili ako sa Diyos, nga pinagi siya nga akong mga pulong paminahon sa mga hintil. O nga ito higayuna, naghimo siya kukum, bitindog si Santiago, ang obispo sa Jerusalem, o may second demotion. Bob sa buta na, giuyuna niya, o ilang, nahusto siya. So, klaro kayo, nga mga apostolis na dambong niya, nakaila sa Kinsas Pedro, nga mong gitagan ni Jesus Yahweh, doon ay otoridad. Okay. Sunod na kong pangutana, kay matod nimo nahibalo man ning 11 ka apostolis nga si Pedro mo ay unang Santo Papa, kinsa sa mga apostolis mitawag ni Pedro og Papa? Sumala sa mabasa sa Biblia, dili komento. Ang dili isulti sa Biblia, ayaw pagita, kaya na sa Deuteronomio 29 yung Ginoo, kung doon ako'y kay balaw nga alang ka na ko, wa mo'y labot. Kung doon ako'y gipadayag ka ninyo, inyo na. Wa man, dili man ang Ginoo hambugiro, labi na si Pedro nga, ay ka po mga apostolis. Naibawa sila. Kinsay kita gyawin nila. Salamat kayo sa cross-examine sa negative side gato sa affirmative. O niya, ang negative side sa ato taga 8 minutos. O niya, human na i-cross-examine sa affirmative para maklaro o kinsa ginagsultis kamotoran. Brother Green, 8 minutos para sa imong pagsupa. Okay, daghang salamat no Mr. Moderator. Ingon man sa akong kaatbang Brother Sok Fernandez. Sa di pa ko moadto sa pag-deny sa iyahang mga pagpamatuod, ako sang lakbitan di ay sa makadiyot ang pagpaila sa akong pagtulunan. Nga mayong pagtanaw karon sa mga sakop sa Jerusalem Church of God nga nakatanaw sa tong live karon. Ingon man sa akong elder nga gipasakupan nga nagdumala sa Jerusalem Church of God, walain si Elder Darlito Cabardo o sa akong pastor Ananias Papiliero o sa iyahang kapikas kinabuhi si Ma'am Ginebe Papiliero nga nasa Bunawan Brook, Bunawan Agusan del Sur, Mindanao. Okay? Daghang salamat. O karon ari na po sa iya pagdinay sa iyahang mga pagpamatuod. Unang gibasa niya kanang Mateo 16:19 nga diin si Pedro ang nahatagan og Yahweh sa gingharian sa langit. Muna ako siyang gipangutana nga si Pedro man ang nahatagag Yahweh
sa ni Kristo sa gingharian, pag-abli sa gingharian sa langit, nahibalo ba ang iyang 11 ka apostoles nga si Pedro mo inahatagan og Yahweh? Matud niya nahibalo. Karon gipangutana nako ug kinsa sa mga apostoles miila ni Pedro og Papa. So dili niya matubag. Sa tupa wala di ay masulat sa Biblia. Aron, kay di man di ay masulat sa Biblia, pero gipamatuod niya nga si Pedro unang Papa. Ang Mateo 23:9, itudlo ni Kristo ngadto sa mga magtutudlo. Sa ingon niya, diri sa kalibutan, dili kamo magtawag og amahan. Kay usa lang ang atong amahan nga tua sa langit. So pag maghisgot tay tabahin og relihiyon, wa tay ilhon nga amahan kay kitang tanan igsuon lang. Kay ang atong amahan usara kadtong tua sa langit nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Karon, arita diri sa ilang mga libro. Kinopya na ko ni gikan sa sinulat ni Christopher Imbelieto, no? Sa libro sa Professor. Unsay gipahayag niya diri? Ang pulong po or papasi not appear in the Bible. So di mapamatud-an sa Biblia. Mayo ni inyong libro no kay dili makakon manumutok-an sa tinuod. No? Di mabasa kuno sa Biblia, di mapamatud-an. Sa pahina 3 kay miingon man siya nga ang Yahweh si Pedro ang gihatagan sa Yahweh. Sa pahina 3, ang Yahweh authority to given Peter has now given to all disciples. Dili lang di ay para kang sa Pedro di ang gihatagan. Ang tanan di ay nga mga disipulo nahatagan po sila og Yahweh. Aw nindot ni nga basahon kay dili mo tukat sa dili mamakat musulti gyud sa tinuod. Nira. Sulod diri nga paragraph diri ingon diri sa libro sa Catholic Church. Isulat ni si intro. Ano? Sa Catechism direta Catholic Church page 229, the Christ and head of church. Si Kristo di ay ang ulo sa iglesia. So dili di ay si Kristo. Karon arita sa kasaysayan kay iya man lagi ning gipamatuod nga si Pedro kuno ang unang papa. So diri sa Wikipedia, no? Sa list of Pope sa Jerusalem, darengon in his church history, Eusebius of Caesarea gave the list of Pope. According to tradition, the first Pope of Jerusalem was James, and just brother of Lord. Dili day si Pedro, si James igsuon daw ni Kristo. Mauna nga akong compare nako ang iyang pagpamatuod sa Biblia o sa kasaysayan. Sa Biblia wa man say gibasa. So sa kasaysayan, sa referensya nagsulti nga sa Biblia diay dili daw makita o mapamatud-an ang pulong Santo Papa. Kanus man ni nagsugod ni Santo Papa? Yara, The Catholic Encyclopedia, Volume 8, page 571. Pope. The popular little of the Pope, Bishop of the Rome, successor of Saint Peter, and visible head of the Catholic Church, is Pope, derived from the Greek papas. Father and title was first mentioned by Saint Enidus and has been in general use to
the Western Church since the 11th century. So nagsugod di ay ang pagpamulong anang Papa sa 11th century. Dili di ay na sa unang century, no? Dili panahon ni Kristo. Mao na nga sa Biblia, akong gipangutana siya kung doon na ba'y apostoles mitawag ni Pedro ni ila o Papa, wa siya ikatubag kay wa daw mabasa. Aw sa to pa, ang pagpamatuod niya dili day sumala sa mabasa. Iyahaman ang pagpamatuod. Karon arita sa Biblia. Sumala diri sa Mateo, itong akong gibasa ganina, nga dinhi babaw sa yuta, walay pagatawgon nga amahan, kay usa lang ang atong amahan, kundili katong tua sa langit. So, sa 2 Pedro 1:1, si Pedro ang sulugoon ni Kristo, o siya apostol ni Kristo. So, sulugoon siya, unsa may papel sa sulugoon. Sa Mateo 9, versikulo 24, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipon nga labaw sa agalon. So, klaro kaayo nga kana di ay si kanang mga apostoles, sulugoon din na sila. Dili na sila papa. No? Kaya dili man mabasa sa Biblia nga papa. Why mabasa? Not appear in the Bible. Dili mapabatutan sa Biblia. So nagsugod ang pulong papa dito na sa 11th century. Sumala sa The Catholic Encyclopedia, volume 8, page 571. Unya, kuhaan na to og base. Kung i-search na to sa internet, kanus si Pedro na himong Santo Papa 30 AD. Unya atong hinumduman si Kristo nanudlo pa ni anang 30 AD. Apan wala si Kristo magpaila nga siya ang amahan. Siya ang anak sa tao. Sa to pa, mas labaw pa di ay granggo si Pedro kaysa ni Kristo, kay amahan man si Kristo. You know? Mao na nga, lisod kaayo na to na tuuhan. Dapat ang atong tuuhan, dili lang kay magbase tas kasaysayan, base po ta sa Biblia. Okay, salamat kayo. Salamat kayo sa nag-decide na humanang 8 minutos sa iyang paghinay. Sa affirmative, ang affirmative muhatag tag 5 minutos para pag-cross-examine sa negative side. Redsok, 5 minutos alang kanimo. Unahon na ko ang lapas kayong ni awas sa mayong ngabil sa akong amigo nga nagsupa. Niyon ka nga, way papa. Naibaw ba ka unsay kaulugan sa kong papa? Papa, amahan. Okay. Sakto. Yan ang mas Biblia. Kangatagan o Yahweh sa Diyos. Pagganganlag Pangulo, pagganganlag Amahan. Asa mabasa? Na sa Isaiah 22, versikulo 21. Nan karon iyon magagaway Papa. Niyarihan ko nakaibaw ka sa ngalan kaulugas Papa. Amahan. Yan ang mas pinadayag 22, 21. Kagatagag Yahweh. Espiritu kitagan mag-Yahweh. Pagkatawag kong Amahan. Pagkatawag kong Pangulo. Pangutana, na makak ang Diyos anak, nagsultis tinuod. Okay, ako tubagon ang iyang pangutana, no? Sumala sa Isaias, dili man si Pedro dia, si Eliakim man ang gisulgin la dia. Unya, kanang pulong din nga matagan og Yahweh, dili na mahimong papa, kundili mahimo ng tig-amuma sa mga karnero. Tupag mo nagakong pinangga nga ang papa nganlag amahan. Matubad niya ang papa amahan. Ya akong gibasahan o gisitar ang Isaiah 22:21. Nga natagag Yahweh, Espiritu natagan mag Yahweh, paganganlan o amahan, paganganlan Pangulo. Yan isigot siya ni Eliakim. Ako na nang natubag si Eliakim mo unang natagan sa karaang tugon. Pero sa bagong tugon na tagag Yahweh, Mateo 16:19, San Pedro man. Nga tagan og Yahweh, tawgon og amahan. Tawgon Pangulo. Nangutana ko nimo, namakak ba ang Diyos ini o nagsultis tinuod?
Okay. So ang imong pangutana, akong tubagon. Sumala din ha sa Mateo 19, wag yu kay mabasa dihang amahan, imo lang nang gidugang. Dili 19. San Mateo 16:19. Oh. Sa may mabasa na to. Og si Jesus, ingon kag San Pedro, dawata ang mga yawi sa langit. Gidawat ni Pedro, og bisagun sa imong ablihan, ikaray makaabli, way makasira. Kung ikay makasira, way makaabli. Yang hatagag yawi sa pinadayag, o sa Isaias 22:21, tawgog Pangulo sa Iglesia sa Galilea. Tawgog amahan. Muna nga nangutan ako na makakpa ang Ginoo pagsulti ini, lain may ang tubag, kanang Mateo 19, o may yung papa. Wa mo ko gamit Ang atong laruan pagpakunta na Brad kaya gusto ni Brad Berglin, si San Pedro nakadawat og Yahweh. Unya sa Isaias daw, ang nakadawat og Yahweh tawgog amahan. Uyon ka ba ani? Ako nang supakon nga ilho niya na nga si Pedro ang amahan kay sa Mateo 19, wa may amahan diha, gidugang lang niya ang Isaias 22. Unya ang Isaias 22 Eliakim ang gihatagan ana dili si Pedro. ato na nang ito pag gisulti ka kanina kana siya kay mo na nakadawat. Pero di malalis kasi ingon si Jesus kang Pedro dawata ang mga yawi sa langit. Ngay mong gatuson sa iyo ta ginapos sa langit. Ya, ang hatagag yawi ningon mang Ginoo, ang hatagag yawi may mong amahan, may mong pangulo. Ningutan ako namakak mang Ginoo niya na. Ya. Muna ito pagka. Oh, ang gusto ni Brad categorical ang pangutana, responsive ka. Namakat bang Ginoo, yes or no? Ang Ginoo wa mamakap, ang imong pagsabot mo ay nabakap. Nga naman, wa may mabasa diya sa Mateo 19 nga mahimong papa, imo lang gidugang dito sa Isaias. Unya ato Isaias Eliakim to. Unya sa Mateo 22, wa ay kay away itawgong amahan diri ibabaw sa yuta pag-abot sa relihiyon na. Lain pangutana Brad. Ang sunod na itong pangutana dong, ang atong ipangutana sunod nimo nga kining ano siguro sa Biblia pangutana, no? Ingon ka ganina nga way tawgog amahan, kaya sarang inyong amahan sa langit. Kung doon na tayo mabasa nga usa ka tao nga usa ka pare tawgog amahan, muuyon ka nga doon na day eksakto labaw sa imong ginahuna, ay ingon ka nga way tawgog amahan. Nga naa sa Biblia kung basahon, kung mabasa nako nga usa ka pare tawgog amahan, ingon man ka nga way tawgog amahan, ang Diyos ra. Pero kung doon na ako'y mabasa nga ang usa ka pare tawgog amahan, muuyon baka nga kining Biblia masusto kasi mong una-una. Okay. So ang giingon lagi din ha, walay pagailhong amahan pag-abot sa relihiyon kay kitang tanan igsuon ra. Igsuon ra. Pero kung imo nang ipamatuod na nga naayoy amahan o tagay kog sitas ana. Time. Okay, nahuman ang time. Unya lang sa rebuttal Brad. Okay, nahuman ang time. Unya ang ikaduhang continue sa iyang pabarog, Brother Sok. Kaduhan niyang barok, unya i-cross-examine sa negative side, tapos ang negative side, i-cross-examine po sa last na panahon. Brother Sok, go ahead. Okay. Bago pa kayo ng atong minahal pinangga, respected participant of this discussion, nangutan na siya doon na ba'y mabasa nga ang pari tawgog amahan. Niya sa libro sa maghukom, Kapitulo 18-19. O mingon kaniya, kay sila mitunga sa bukid ug nakita nila nga doon ay pare. O mingon ang mga tao, hilom ka, ibutang ang imong baba si imong ang imong kamot si imong baba. Sunod ka namo. Ug ikaw amahan ka namo. Ug ikaw sacerdote kon pare ka namo. Nay mabasa kang sacerdote pare tawgon og amahan. Naa sa maghukom 18-19. Mora ningon atong pinanggang igsoon nga wa ay mabasa. Pare tawgon amahan. Doon ay mabasa. Maghukom 18-19. Kusa wa mo ko mo duot ni Dong Glenn. Ningon na ko nga uyon pagka nga doon ay kaibao nga labaw si mong naibawan. Okay.
Unya, magsugod ta sa pag sunod sa iyang pamahayag atong pinangga nga igsoon. Ang iyang gikutlo si Christopher Rilito nga no papasi yet in the Bible. Ang atong tubag ni tinuod ba nga no papasi in the Bible. Papasigi ka sa pong papa. So nagutanan ako kanina, nagasabot ba ka sa kahulugan sa buong papa? Kasabot ko, matod pa niya. Amahan. Nibaw ba ka nga dunay gitawag sa Diyos ug amahan. Nga nakadawat sa Yahweh magikan kaniya. Ragwa sa sumpay na ako na lang masumpay. Kung siya miangkon nga way papa say, way papa. Yes Biblia, yan angkon siya nga dunay papa nga nagahulugag amahan. Naman San Pedro. Gitawag og papa, Santo Papa. Tungod sa iyang pagkadawat sa Yahweh kagahuman nga gitudlo sa Ginoo nga nagupod siyang mensahe sa kaluwasan ug ubang mga tinunan. Siya ningon siya nga tanang mga apostoles na kadawat og Yahweh. Way mabasa. Baruko niya malagmit ako suknaon kung katong iyang gisulti nga ang tanang mga apostoles na kadawat og Yahweh, ako ibabasa niya. Kaya sa Mateo 16:19, si Pedro ra nagitagan og Yahweh way lain. So ningon siya doon na pa mga apostoles. Lipay ta. Kay kung makabasa kay na siya nga ang apostoles gitagag Yahweh gawas San Pedro, mukuyog na kunya magsakristan na kunya. Kana kuno ni mabasa, pero wa kay mabasa. Dila ko magsakristan. Igining yes. Ang Catholic Church Catechism gisgot siya nga kining mo lagi nga si Kristo gyud mo ang pangulo sa iglesia. Tinuod na Efeso 2:20 nga si Kristo mong pangulong bato sa pamagang. Sa to pa head of the heads. Nama sa naman general manager, di ba? Sa mga dakong kumpanya na general manager o naa sa ingan lang to ground manager. Ang general manager muna na sa opisina. Ang ground manager mo nang naa kauban sa mga tao, madumal na kanila. Manas Kristo mo ng general manager inuta. Pero si Pedro, gitawag yun o pangulo. Nga naman? Ngayon si Jesus Pedro, wag yun siya mag-isgot sa, wag siya masulti nining ito sa mga tinuna. Ngayon siya, Pedro, pasipsiba nga akong mga nating karnero. Mga nating karnero. Ya sa Ezekiel 31, 24, ang karnero nagkalugang mga tao. Kinsay labaw nga mupasipsip mga amuma, mao si San Pedro. O sa ang pangingon nga si Kristo, Pangulong batos pamagang, yes, Efeso 2:20. Pero Pangulo nga mo'y magduma sa tibuok nga Santa Iglesia, mao si San Pedro. Managitagan siya Yahweh kay matod pa ang tanan nga ablihan niya sa langit. Kaso, sirhan niya, sirado, way makabli. Huwag mo abli siya, wa siya makasira. Ngara, mga inigugma kong igsoon nga, ang atong pagpadayag o pagpahayag, wa yun ni matandog, isa gamay na lang. Nga, ingon siya nga, ang bishops, successor of Peter. Dili man bishops. Kung doon ay successor ni Peter o Sara, nga mong gipili sa simbahan. Nga uman ni San Pedro, si Linus, Cletus, Clemente, Silvestre, Higinio, Telismero, hangtod karon Pope Francis. Maunay maagi, dili kay outrightly mga apostoles, pulos na Santo Papa. Bosa ako nang gisgutan kay nigutlo man siya nga encyclopedia man to pa niya the bishops are successors of St. Peter. No? Bosa mga nigugma kong igsoon, wa gyud matandog mausap. Nga San Pedro gitagan og Yahweh o kanang mong Yahweh otoridad o naa sa buhat 11 nga 14 nga dunay nangita magapundok sa mga tao. O gagilang ito buwan mga anghel, asami kakitag apostol nga magtudlo ka na mong mensahe sa kalawasan. Ang mga anghel nubag, pangita si Pedro, kanlag Simon, Kipas, o siya mo makahatag kanyog mensahe sa kalawasan. O niya, maulag ito, sa pagpakita nga siya Pangulo, sa konsilyo, unang konsilyo sa Jerusalem, anyo 55, dakong lantugi sa mga apostoles, pero pagbarog ni Pedro, hilom silang tanan.
paghukom ni Pedro hilom silang tanan. Yeah, that was somewhat seconded by the Bishop of Jerusalem, mao si Santiago, nga kadtong gisultin San Pedro mo'y kinganlan gidawat o giaprobahan na sa tanan. Siya mo'y pangulo kay ni husay siya o gayang paghusay nagapahilom sa tanan. Pruiba o ebidensya nga San Pedro pangulo sa mga apostoles, pero ang labaw nila mao sa atong Ginoo. Wa siya si Pedro magpalabaw-labaw sa atong Ginoo. Mao nga ang atong saysay sa ikaduha na kong barog niya nga atong amigo. Okay, salamat kay Brasok sa atong affirmative sa debate. May tungod silang tema gisabutan kani ato sa grade day si Gabriel Sinisa o naminaw ka brad ako nang gihatag ni Brasok ang imong gitulog ngadto kaniya. Sa ikaduha cross examine 5 minutos. 5 minutos menon 5 minutos para sa negative side i-cross examine niya ang ikaduhang barog sa affirmative. Brother Glenn, go ahead. Okay. Unang pangutana nako kay matod man nimo si San Pedro ragyod ang gihatagan og Yahweh. Kining nasulat diri sa Galacia 2. Di na lang nako ni basa ni summarize na lang nako kay di man panahon ako sa pagbasa. Pwede ra basahon nga ako'y lay basa. Sa pag-abot ni Pedro sa Antioquia, gisupak ko siya sa tubangan tungod kay nasayop siya. Pabulong nini Pablo, kaysa wala pa mo abot dito ang pipila ka tawo nga gipadala ni Santiago, si Pedro nakigsalo o sa kaigsuunan sa dili Hudiyo. Apan sa pag-abot nas katawhan milikay si Pedro ug wala na makigsalo kaniya. So buot ba nimong sabtod kung siya ang tinuod nga papa, sawayon lang siya sa mas ubos niya? Tubag. Ang mga pangulo kung doon siya mahimong tudluan siya sa mga sakop niya. Pero ang akong pangutana ganina mao nga ningon maguga nga ang tanang mga apostoles na kadawat og Yahweh. Kanang imong gibasa di man natubag sa pangutana nako. Kinahanglan tubagon nimo katong imong gisulti kay di saad ba ko nga makabasa kay kaniana nga ang tanang mga apostoles na kadawat og Yahweh sama ni San Pedro. Ako mupuyok na lang ko nimo no? Ha? Usa. Okay, kuan si Brad Glenn pay mo cross examine ng Brasok. So iya pa ni katungod pagpangutana 5 minutos. Go ahead Brad Glenn sa ikaduhang pangutana. Okay. So matod nimo nangutana ka kung naa ba ko'y mabasa nga ingon nga sa to? Ikaw nagsulti, no? Ingon ka ganina nga ang tanang mga apostoles na kadawat og Yahweh. Muna ko makapasakay ka na sa Biblia nga tanang mga apostoles kadawat og Yahweh. Sunod na po ni mo, no? Ha? Ikaw pa yung pangutana ni Brasok. Continue ka pangutana. Di pwede si Brasok pangutana kasi siya may ikaduhang barog. Ikaw mo continue sa 5 minutos pangutana sa affirmative. Go ahead. Sige. Sunod na kong pangutana nimo. Kay nahibalo mangkaha matod nimo kanina ang 11 ka apostoles nga si Pedro unang Santo Papa. Taga ipugkog mabasa sa Biblia nga adunay apostoles miila ni Pedro nga Santo Papa. Kay kung nay mabasa munaog nako. Oh. Kaya ang pagkutana masayon pagtubag kay ang mga apostoles doon na may ranking nila. Iba man ta San Pedro gitagan yung Yahweh. O may laing apostoles gisultihan ni Kristo nga Pedro pasipsipa nga akong natig makarnero. Ang makarnero mga dagko ng mga tao. Ang mga kanang ano to mga lambs in English pa kining mga nating karnero. Mga tao gyapon pero ubos na siya. Siya ay pangulo gyud. Siya pangulo si Pedro. O nga tungod niya na dili na nato pangitaon pa nga ang mga apostoles misunod umila ni Pedro nga pangulo. Kaya may lain. Ang prueba ni ana ako nang napahayag sa buhat 15 sitting ato sa 12 nga sa dakong lantugin sa mga apostoles konsilyo dito sa Jerusalem anyo 55 buhat 15 bersikulo sitting ato sa 12 ni parug si Pedro mingon naibaw mo nga gikan kanako ang Espiritu Santo nag-aga kanako nga ako mga pulong paminaw tumanon sa mga hintil ug kanaog niyang hukom hilom ang tanan kusa ang tanan nga po bisan mga apostoles na hilom pasapot kay ila nga pangulo gyud dili kinahanglan pagitaon nga mingon Sir Pedro ikaw may among
Papa, doa ka naglana. Because that is already candid nga among the apostles doon na inibarok nga mo inihukom o gipaminaw nila nagpasabot si Pedro mo ilabaw nila sa mga apostoles. So ang ako naging pangutana, doon na ba'y mabasa naa o wala? Categorical question. Answer, categorical po. Naibawas pa Zok, categorical, tubagon ni mong responsible. Naa ba o wala? Ang akong tubag, dili na ngay pagitaon. Di pa ka ang truth ka itong nitabo sa konsilyo. Nawa kay usa nga nisupak ni Pedro. Paghatag niya hukom, wag kay objection, Your Honor. Wala. Hilom silang tanan. Idawat sila. Tanan mga apostoles. Bernabe, Pablo nga hilabihan kabantugan nga magsasangyaw. Hilom sila. That is a proof and fact nga si Pedro mo kay Pangulo. Di na ganyan lang pagkitaon na ito nga doon ay apostol mingon. Apostol Pedro, Papa ka? Di kinaglan. Di na kinaglan. Walang lain pangutana mo dito. Lain pangutana, Brother Green, no? Okay. Lain akong pangutana, kay di man yun niya matubag yun. Dili ka pwede mo argue. Continue sa pangutana, ha? Okay. Matod nimo nga pangutana ko nimo ganiha kung naba ko'y mabasa nga ang gawas ni Pedro aduna pay laing yawin hatagan kini akong basahon dire katong lang tugi ni labitaw pangutana nila kung kinsa ang labing dako. Unsa may tubag ni Hesus dire niya ni atong higayuna ang mga tinun-an. Nade mabasa Mateo 18:1. Ni atong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit. Og si Hesus mitubag og tawag og usa ka bata o gipatindog niya sa tubangan nila. Niya miingon siya, mao kini ang tinuod. Gawas kon muusab kamo o mahimong sama sa bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Sakto ba ni o sayop nga walay ang pag ingon nga kinsay labaw ang tubag ni Hesus mahisama sa bata. Kinsay masama sa bata mo to'y makasulod sa gingharian. Karon sakto sayop. Sakto ang Ginoo nagpasabot man ang Ginoo nga doon naging Pangulo pero kinanglan mapabsanon sama sa bata. Nas Biblia, si Pedro nagpapabsanon. Nasa buhat 8, 13-14. Nga doon ay mga pundok sa mga tao nga nabunyag na pero kadawat Espiritu Santo. O si Pedro gisugo nila ato ani kining mga tawhana. Ikumplito ang ilang bunya. O si Pedro, tanawa gisugo, misugot. Nagpasabot nga siya, tinuod na Pangulo, kay mahimong sugoon. O nang gisulti ni Kristo, nga kadtong mangulo ninyo, mahimong inyong sugoon. Saktong isulti na ko. Okay, time na, no? So, ikaduhang pagsupat, pabarok, or kaduhang pagsupat, continue ka, Brad Glynn. Dahil lastly, cross-examine ka sa formative, pagbantay sa imong tubag, kay ang imong kontra, nagpanikan. Okay. Akong sundan tong ganihang iyahang gibasa sa dire sa maghuhukom 18 maghuhukom 18, 19 ingon niya na ako noy amahan akong basahon dire ug naa ba joy mabasang amahan maghuhukom 18, 19 og sila miingon kaniya hilom ka ibutang sa imong kamot sa imong baba o mununod ka kanamo o magpakaamahan ka kanimo o magpakasiserdote ka. So kana siya wala man na magpasabot nga mahimong amahan magpakaamahan bali isip magpakasiserdote siya. No? So kanang iyahang pag ingon nga way mabasa nga miingon nga si Kristo dili amahan kanang giingon din ha sa Lucas 11:22 nga Yahweh na sa pag-ilah dili na ingon Yahweh sa pagkasanto Papa kay ang Mateo nag-ingon man nga dili ibabaw sa yuta walay pagailhon nga amahan. So kabahin to sa kung relihiyon ang atong hisgutan. No, walay ilhon nga amahan karon. Kay ingon man siya nga si Pedro ra gyud ang
gihatagan og authorize. Dirita sa Yahweh, gitagag Yahweh isip authorize kuno sa simbahan. Sa buhat 15, 12 hangtod sa 13 dito sa Council of Laodicea nagiglantugi naglasli sila dito. Pero ngano nga si Bernabe man o si Pablo ang mibarog, dili man si Pedro. Na atong basahon diri sa buhat 15, 12 kay og si Pedro ra bagyod ang hatagan og authority. Buhat 15 versikulo 12 nag-ingon siya diri 15, 12 buhat 15 versikulo dera atong basahon dire 12. Og naghilom ang tibuok pundok og namati kang Bernabe og kang Pablo nga nagsugilon sa tanang milagro og mga katingnuhaan nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo agi kanila. So dili lang di ay si Pedro ang nay authority. Kay kung si Pedro pa ang amahan, dapat siya ang maghusay niini. Nganong si Pablo man, nganong si Bernabe man, sa tupa, klaro kaayo nga ang ilahang authority, dili lang kay para ka Pedro, lakip na sa uban nga mga apostoles. Unya, iya maning gidinay, kining libro sa professor, nga nag-ingon, pulong po, or papacy not appear in the Bible. So, dili mabasa sa Biblia. Muna nga atong gipangbasa pangutaan siya ug do na bay mabasa nga papa o amahan. Mudagan siya ngadto sa Isayas nga ang gitawag dito si Eliakim man, dili man si Pedro. No? So klaro tayo unya kining sunod nga paragraph sa pahina 3, ang Yahweh o authority to given Peter has now given to all disciples. Peter there's not and the other meaning in the scripture to be acting of a leader. So, after dili lang si Pedro ang gihatagan, tanan di ay nga mga disipulo. Unya akong gipangutana siya nga doon na ba kay ikatudlo din nga mabasa nga sa 11 ka apostoles ila umitawag ni Pedro og Papa. Kay munaog na ko diri sa stage ug na kay mabasa. So wa siya may kapakita. Kay way mabasa nga adunay apostoles nga ubos kuno ni Pedro nga mitawag og Papa. So arita sa kasaysayan sa Wikipedia og i-search nimo din kung kanus si Pedro na himong Santo Papa ato dong 30 AD. So atong hinumduman nga kanang 30 AD si Kristo nanudlo pa diha anang panahon na. Ya si Kristo ang anak sa tao, si Pedro nagpaila na nga amahan. Sa to pa, mas taas pa og ranggo si Pedro kaysa ni Kristo. Unya ang Katolik natukod 33 AD. So, wa pa Katoliko, Santo Papa na si Pedro. Kung pangutano, no asa mabasa sa Biblia. Asa man na mabasa, di po mabasa na sa Biblia. Sa klaro tayo nga kanang angkon lang niya sumala ra na sa ilahang libro pero dili mapamatud-an sa Biblia. No? Kay lisod kaayo nga kanang iyahang ipatuo nga si Pedro ang unang papa unya sumala sa encyclopedia sa Catholic Encyclopedia nagsugod ang papa niadtong 11th century. So klaro kayo wala kay Kristo anang panahon na. Kay ingon ni Kristo, Pedro, gihigugma mo ba ako? Unsay tubag ni Pedro? Sayod ka Ginoo. Sayod ka Kristo. Atiman na ang akong mga karnero. Dili man kay si Pedro ra ang nagti-atiman. Hasta pod si Pablo. Nagamunga ingon siya, wala ako magpakaon kaninyo magahi nga kalanon. Nagpakaon ako pinaagi sa humo o pinaagi sa gatas. So dili lang kay si Pedro di ay ang gihatagan niya og authority ang tanang mga disipulo sumala sa ilang libro. Mao na nga kanang iyahang pag-claim o pag-angkon lisod kayo na niyang ipabarog
kung pangitaan na to sa litra por litra. Kaya wa man nyo'y mabasa nga adunay apostoles nga miila ni Pedro nga siya papa. No? Wala. Wa kay kapakita din ha. Kay si Kristo mao ang Pangulo. Dili si Pedro. Okay, salamat kayo sa website. Kaduhan yung pagsupak sa organan sa affirmative. Karon nato na sa taga 5 minutos pag-cross-examine ang affirmative ngadto sa website. Brad Sok Fernandez. Go ahead, Brad Sok. Dongling, aron yung pagmatuod sa kalikon o kamatuoran sa imong pagpadayag, paambit ka na mo, ako nagyan balikon ang pangutan ng importante sa kay ningon maguka nga ang tanang mga apostoles mga mapasan. Ang tanan nga mga apostoles matud panimo kining sila giyatagan sa Yahweh. Mga importante, giyatagan Yahweh. Kay sumala sa Mateo 16, 19, usara man gid Pedro naman. Pero ang ako alam pag dili pagligwat nimo ba, kung dili pag pamatuod lang nga kung doon na gani mga kasaypanan nga nahimo nga dagko nagpasabot na nga ang uban sa mahimo sang sayo. Kahimo kung kasaypanan nga dagko mahimo sang sayo. Pusa pangutanan ako, ningon magaganina nga ang tanang mga apostoles gawas ni Pedro nakadawat og Yahweh. Asa man na mabasa sa Biblia? Ako nagbasa ko sumala sa inyong referensya. Inyo man ang referensya. Wa ko buta na referensya ng imong akong buta na ningon ka nga sumala sa Biblia mabasa nga ang tanang mga apostoles nakadawat og Yahweh. Basahin ko diyan sa Biblia. Ayo paghihis ko og referensya. Bradlin, ang pangutana sa affirmative, asa man mabasa nimo sa Biblia dili sa referensya. Ang iyang pangutana Biblia. Doon na ba kayo mabasa nga ang mga apostoles uban gitagaan sa Yahweh? Wa man ko magpamatuod nga gihatagan og Yahweh. Ingon ko, silang tanan may katungod gyapon sa pag may authority sila sa pagtudlo kay sila mga saserdote man. Aga ko nga dumog ni mo kapingon ka. Agi mo gingon kanina nga ako yung i-record nga ang mga apostoles nakadawat sa Yahweh sama ni San Pedro. Muna akong ipangutana. Kaya mahitungod nga sila makapanudlo, tanang mga apostoles, kisugo man pagpanudlo. Pero ang tubag sa pangutana, kinahanglan nga klaro nga imo nang gibarugan. Asa mabasa ang imong ingon nga mga apostoles, gawas ni Pedro, kadawat sa Yahweh. Ang akong gipamato dito man ko sa inyong kasaysayan, nagbase ko sa inyong kasaysayan. Kay mato dito dili lang si Pedro ang hatagag authority, lakip na sad ang tanang mga disipulo. Ang pangutana sa affirmative negative. Kay nag-ingon man ka nga ang mga umbang apostol gawas ni Pedro nakadawat sa Yahweh. Objection, Iyang wala, sumala sa inyo. Time sa atos ning kuanon. Ang pangutana sa affirmative gusto ning iklaro. Dili payon kaniya ng katong imong gisulti, ningon ka man nga ang ubang apostoles gawas ni Pedro nakadawat sa Yahweh. Naa ba sa Biblia mabasa wa siya mangutana ng referensya? Naa wa. Ningon na pud ka nga wa ka kini nga magasulti ana kaganina. Pero ang affirmative ningon siya nakadungog. So imo ning tubagon karon pag sabot-sabot lamang duha, tubagon dili ba? Nagbase ko sa inyong libro. Ang inyong libro mo ay miingon nga dili lang si Pedro ang nahatagan og authority, lakip na sad ang mga disipulo. Ang affirmative doon naging pagsupak sa imong tubag kang iyang pangutan sa Biblia man. Asa man dapita sa Biblia nga mga apostoles uban gawas ni Pedro nakadawat sa Yahweh kay matupad sa affirmative nadunggan kanyang ningon nga ang ubang apostoles nakadawat og Yahweh. Asa dapita sa Biblia? Sumala diha sa Mateo 16:19, dili uwayawi sa pagkasanto papa. Why mabasa da imo lang ang gidugang. Ang kubutada katong ibog ipahayag pero di man ka matubag ana daw sine na lang. Ningon ka kaganina nga ang pare dili tawgog amahan. Pero imong ibasa sa maghukom 18-19 nga ang mga tao nga nangita silang pare nga itago sa bukid tungod kay gubat man, ilan nagyadto lugsong kay pare ka.
ikaw luksong. Ayan ang mga tarungan, tapili na yung baba. Kay ikaw amahan, amo kang amahan, o pare ka lang ka namo. O sana may mabasa, ngayon kang may mabasa. Nga ang pare di ay gitawag og amahan. Bakak nang nas Biblia o tinuod na. Ang atong tema, Santo Papa. Santo Papa man. Kung may mabasa dito nga bala ang amahan. Ang pangutana sa affirmative, amahan o pare, mabasa man litra po litra diya sa Biblia. Nga dunay gitawag og amahan, unya gitawag sa pare. Pangutana, uyon ka ni o supako na nimo? Supapon yun ako na. Kay ang amo iyang pagpamatuod, si Pedro man, mo unang Santo Papa, balaan nga amahan. Katong dito gisgutan, dili man to balaang amahan. Ako nang napungutan kay nisulti ganina. Mateo 23:9 ningon si Jesus, walay tawgog amahan, gawa sa amahan lamang. Pero ang Diyos nga nagpahibaw nga ang mga pare tawgon sa amahan, mo na nga ako nang ibasa. Ya nangutan ko nasayo pag Ginoo nila, wa sa kamo tubag nga himo lang nga supak lang gyud ka. So, ang katapusan na kung pangutana mao ang pagsukna nimo ning importante nga o yun matang duha nga si Jesus mihatag og yawi ni San Pedro. Ya ang hatag yawi giklaro gyud gawas ni Eliakim nakadawat naman to. Pero di man malalis na dawat ko ni Pedro ang yawi sa langit. Kunya ang nakadawat og yawi sa langit matud pa mahimong umahan. Mahimong pangulo sa Iglesia sa Galilea. Ang akong pangutana kay si San Pedro nakadawat magyawi ug matawag masya amahan, matawag sa siyang pangulo sumala sa Isaias 22 versikulo 21. Tawgon sa siya o pangulo sa Iglesia sa Galilea. Ang akong pangutana, sakto ning gisultis Ginoo baka? Sakto na siya, pero ano pagsabot may sayo. Ngano man, dili ka na yawi sa pagkasanto Papa. Imo ra nang gidugang. Kaya kung nakay mabasa sa Mateo 19, Mateo 16:19, nga yawi sa pagkasanto Papa, munaog na ko karon. Salamat kayo sa duha ka Di Batista. Kamo na magpahukom kisay maglaugon ng duha. Luzon, Kabisay ag Mindanao. Unya ato kini nga ihatag sa atong kaduhang moderator siya mo introduce sa rebuttal pero tag 2 minutos lang kay nahuptan tag oras. Kini sa Dani Coctas moy unang mo exit ning maong tunonon ug sa atong timekeeper Brad Carlos Banes og kaniyong tanan Kabisay ag Mindanao. Okay, anita sa rebuttal, muhatag latag 2 minutos sa matag usa ug atong ihatag ang sa negative side si Brother Glenn. Okay, daghang salamat to. Take pala, Mr. Moderator. So, rebuttal. So, iyang pamatuod yun, nga kana lagi si Pedro kuno, maoy nahatag yawi, mahimong amahan Santo Papa. Wa may mabasa diya sa Mateo 16:19. Unsa man ang mabasa din haa? Atong basahon. Kung naabag yung yawi sa pagkasanto Papa, kay kanang iyaha, angkon lang na siya, gigamit niya ang Isaias 22, nga ang nahatagan og yawi dito, si Eliakim, dili man si Pedro. Unya ang Mateo 16:19, si Pedro ang mahatagan og yawi atong basahon para maklaro na to. Og naabag yung Papa. Kay ang among tema ra ba karon Papa ra ba? Pagkasanto Papa ni Pedro. Una ko nung Santo Papa si Pedro kay maoy nahatagan og yawi. Karon ang akong pagsupak ani niya, kung mabasa ba diha sa Mateo 16:19 nga Santo Papa ang kana nga yawi, matawag og maila siya nga siya ang mahimong Santo Papa atong basahon ha. Dirita magsugod sa 17. Og mitubag si Jesus og miingon kaniya, bulahan ikaw Simon, anak ni Jonas, kay wala igapadayag kanimo sa unod og dugo kun dili sa atong amahan nga atuwa sa langit. Unya sa 18 niingon siya, og ako nagaingon usab kanimo nga ikaw si Pedro og sa ibabaw ning bato tuturon ko ang akong iglesia og ang ganghan sa hadis dili makabuntog kaniya. Sa 19, og kanimo akong igahatag ang yawi sa gingharian sa langit. Unsa ang yawi gingharian sa langit para asa? Santo Papa ba? Atong kuan dire.
o imong pagahubaran sa yuta, pagahubaran nimo sa langit. Wa may Santo Papa din haa. Unsa nang Yahweh ha? Yahweh sa pag-amuma sa iyang katawan. Okay, salamat kayo. Daghang salamat niya kita lay hukom unsay kinsay sa pinahiyagay aton lang kuanay sulbaron sa atong kaugalingon. Dila sa nato inon na pildi siya kay di na niya nang balik. So atong yatag ang last rebuttal ni Brother Soksan, affirmative side. Salamat kayo dong daling atong general organizer. Ya, salamat ni dong Glenn Tornia. So kanuna niya ibalik-balik nagasa mabasa ang Santo Papa. Ako nag-iyon na pagpaibaw mo ginay sugod nga sa Exodus 29:1 ningon ng Dios nga consecrate your priest who serves me. Malaanan ninyo pare nga nagalagad kanako. Matod pa sa Dios. Exodus 29:1. So pare ang isgutan. Ya pare amahan man. Iya mangi angkon nga naa sa Isaias 22, versikulo 21. Nga hatagag Yahweh mahimong amahan o pangulo sa iglesia dito sa Galilea. So, muna, santo pare, dili ni siyang kinabuhi sa kahimtang nga santo na, kundi that is holy title upon the Papa, Santo Papa. Ang pare, Papa. Father. Doon natin mabasa, iyang ibasa sa maghukom, yes, 18-19. Nga mga tao mingon, slugsum na, uban ka na mo, kay ikaw pare ka, magpakaamahan pa ka na mo. So, amahan yun. So, doon na kita mabasa. Unya, pagingon niya nga, si Eliakim natagan og Yahweh dili Pedro, ganun, nigarhon man niya nga, bago man niyang ibasa, nga ikaw Pedro, ihatag ko kanimong mga Yahweh sa langit. Nga imong kapuson sa yuta, maginapo sa langit, nga imong hubaran, ay imong ablihan, pag-ablihan, imong way makasira. So, iya man nagipahayag. Yan ko niya, nga si San Pedro, kiyatagan yung Yahweh sa Ginoo. Iya magong nabutyag nga, tanan nga mga apostolis, kadawan sa Yahweh. Iya ko lagi gipukutan na, dong mo, sunod na lang ko nimo, mabasa na nimo, nga doon na ba'y mabasa na imong isulti nga, ang tanan mga apostolis, gawas lang ni Pedro, nagkadawat o Yahweh. So, niyo sa akong buhok sa mutana, pag dumala. So, ang iyang gisulti, ako lang gisundan. Diya may tungkol sa kang Pedro nga siya kay Pangulo, naagin masuwa, mabasa sa Biblia. Na sa buhat sa mga apostoles 15, sitting atos 12. Sa dakong lantugi, tindog na si Bernabe, si Pablo, ba mga apostoles, ni tindog si Pedro, mingon nga, kamo na ibaw, nga gikan kanako, ang Espiritu Santo, magabuka, siya mga pulong, alang sa mga hintil, o sa pamati mo. So, diha niya na, nagahilom ang mga apostoles. Ya, si Santiago, nga mo'y bishop of Jerusalem, ni tindog, dili to contradict, dili to argue with Peter. Siya ni second demotion. Also Paul and others. Wala sila mo pakita o pagsupak sa gisulti ni Pedro. Proving nga si Pedro kay Pangulo. Wala mga igsoon nga, may gyud nga natay roles. Madungog yun ang sakto nga kamatuoran. O sa akong pinanggang amigo, si Glenn, masay magbilin mo nagtima. Karong hapon, ikalit lang amo ni atong tima. Sige ta kuy sa mga reference. Kay kalit naman. So, by the way, however, we know the answer of these questions. But my question, even one question, was not answered. Nga kuyog naman ko niya. Kung doon na siya mabasa nga tanang mga apostoles, yatagag Yahweh. Yatagag katungod pagtudlaw, wala makumukutan na anak. Yatagag Yahweh, authority to govern. So, magaligog mga ison, salamat kayo sa pagpaminaw sa atong kaigsunan diya sa lain-lain mga dapit. Mabot sa atong sibya sa DYHP size 1-2 sa dial sa atong mga radyo. Salamatan sa atong moderator Dan Kumtas, timekeeper si Carlo Badinas, nga atong organizer si Aling Bacalso. Nga atong sa dayang greeting sa Talisay, nga dunay mga paghitabos sa Talisay nga nakapalipay sa katawhan. Kay tanan nga mga barangay, 22 ka barangay, giduo ni Mayor Samsam o Samsam Golias, siyang Kapikas, Ria Golias.
aron paghatag unsa man ang labing gikinahanglan nila atong edukasyon sa mga bata, mga tambal nga way bayad, doktor nga way bayad, ki amuma kana ug kini mo isa ka timaan sa liderato to serve people not by honor and somewhat any material things, but only to serve the poorest of the poor. Salamat kay ko ni Mayor Samsam Golias ug siyang asawa o ni Vice Mayor Choi Richard Asnal, buhutan plikdo ug sa iyang napuo ka mga councilors. So akong gisultihan si Brother Glenn sa sunod Domingo, kung sana sa dang tema, ningon siya na kung musultin niya lang ko. Iyan ang teknik. Iyan ang teknik kay pakalitan ba, priha karon ako siya pumunta na niya itong miyaging Domingo, unsay sunod na itong tema, yung siya wapasa. Pero diri ng hapon, yung siya nga, ang atong tema mauni nga pamatutan si San Pedro maong unang Santo Papa sa Iglesia Katolika sumala sa Biblia o sa referensya. So di pa laging handa si Brother Sok, ako ya igna. Mao na ako na sa siya pangutana mao gyapon nga unya ra ta magsabot niya lang ta tingali ka Domingo na sad. So daghang salamat niya. Salamat ta sa atong station manager, atol na Ropel Banyok. Niya karon si Fred Albor, si Brother GQ, kon Jerry Kiliosa. Niya si Brother Danny Kupta, so kuban pa mga itong makauban. Brother Sok sa imong extra. Salamat kayo sa Diyos nga naghimo ko nato sa kaigayunan sa manini. O ato sa recognize si Julius Pulutan, mga crewmen sa TYHP, o si Mayor Mike Rama, kakanunay yun nga o atong mga pag-ampos masulukong itago sa amahan ni Atty. Rafael Fernandez Banyok na abot na nga gidagit na siya sa gahom sa Dios balik ngadto kaniya namatay di padugay ato yan po ang kalag sa papa ni Dong Tony Rafael Fernandez Banyok. Salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin ka na to. Tagputa po huning atong tulumanon. Payagan sa kamaturan. Ang Diyos magapanalangin ka na itong tanan. Balik ta sa studio DYHP RMN Tatak Cebu.